Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Yaw ikaw. Sa Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turil ug mukatkat hinoon sa laing bahin niini, kawatan og tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero mosulod agi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug maguna siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, maguna siya kanila, ug ang mga karnero mosunod kaniya, kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila mosunod sa laing magbalantay, managan hinoon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan, ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas, mosulod siya og mogula, og makakaplag siya masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Nindot kayo ang plano ni Kristo, mga igsoon, kay ang iya di ang pag-anhi nato bunga gyud sa iyang tinguha nga magkabaton tag kinabuhing madagayaon. Kaning madagayaong kinabuhi, ang meaning ani malipayon niya, kontento niya, balaan. Naaba mo aning klasihas kinabuhi, malipayon, kontento niya, balaan. Tas ang kamot kinsedo na aning kinabuhi. Mao na mga kawatan mo, mga tulisan. Matod pa ni Jesus, di gani mo muagi nako, mga kawatan mo og tulisan. Nya unsa may buhaton sa tulisan, sulod na sila aron pagpanulis, pagpangawat, pagdagmal, paglaglag. Nga nabitang mangiskis ka sa imong kilay, unsa man na imong giatiman o imong gidagmalan. Ambot lang ninyo. Kanang mga saba ka sa imong anak, unsa man na imong giatiman o imong gidagmalan. Mga tulisan. Kanang tulisan, mamugos na silang kuha sa dili ila. Nya ang kadtong gikalipay sa ilang isig katawo, ilang kuhaon mo na nga maghilak na intawon ang gitulisan. Mo na ka na mga ginikanan bitaw nga kusog ay masuko. Nya ilang anak kasig dagandagan, malipayon intawon kay kasigig dagandagan,
kaliton lang nilag kasaba, maghilak murag gitulisan. Ngano maghilak man? Kay gikasabaan. Nganong gikasabaan man? Kay nagsigi og lipay-lipay. No? Mao man ay bisyos mga kidikanan. Hasta sang pare, bisyos nas pare. Lipay kay mga sakristan. Nadigid sila mo serve, magsige lang sila suroy-suroy. Ingnon des pare, ay na magbalik din hidong. Or na inyong bisyo, panguli mo sa inyo, kusmo din taong kay naong ang sakristan siya, magkikamanghatag kulikta, saba ka diya. Ni atay gamayng kalipay, imo pa yung hilaptan, ikaw gani, na maginanimutan ng kulikta, magana na sila. Panagsa sa tingali, pero ambot lag pirmi sa ka. Muna, kumusta man? Gilingi ako nung na imong tupad, pangutan na sa mga katulisan ka o liwat kang Kristo. So ang maayong magbalantay, ang iyang hunahunaon, ang kalipay sa iyang mga karnero. Matod pa sa unang pagbasa, sa may gisgutan sa unang pagbasa. Saan to? Kinsa may nahinomdom? Ha? Ningon si San Pedro, luwasa ang inyong kaugalingon. Pabunyag mo sa ngalan ni Kristo, ni Jesus, kadtong inyong gilansang sa cross. Say pasabot ana, nga aron ta maluwas, kinahanglan nga magpabunyag ta sa ngalan ni Jesus. Kinsa si Jesus? Ang tao nga mauyoni sa mga tao. Ilang gilansang kay wa sila kauyon. Nga magpabunyag ta. Unsa may di nato mauyunan kasagaran, kana gyung pag-antos. Di gid ta kauyon ana. Muna gigamit ni Jesus ang pag-antos nga wa nato mauyuni, nya inigbunyag nato matud pas ikaduhang pagbasa, gitawag na ta aron mag-antos. Kanindot no? Sige, lingay mong tupad. Inaganahan ka mag-antos. Sige ba, pangutan-a ba? O dili gani, bunyaganan pa na. Pareha na mga fraternity ba? Di ba? Inig dawat nila ana. Sa titawag nila ana. Na inig dawat. Kana bang naiusay mga matay gani na sila? Di mo na hising? Initiation. Una ilang tawag initiation. Mao man na ang sacraments of initiation gauna diha bunyag, nya dayon konfirma, nya dayon sa may lain sacrament of initiation. Ha? Wa na ko kibaw. Sacrament of initiation, bunyag, konfirma, ano man? Wa na bitaw kay nomdom ito. Kumpisal, Eucharistia. Mao na ang gauna gyud bunyag. Nya inig bunyag nato miambita sa kamatayon o pag-antos ni Kristo. Mao na sila nga mga gibunyagan, ang ilang kinabuhi sige nagsunod sa kinabuhi ni Kristo, muantos para sa iyang isig katao. Nya inig himo na niini ang Ginoo na mo'y mahimo natong magbalantay. Nya kung ang Ginoo na'y magbantay nato, matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa ingon, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y
kulang pa kanako. Stang nindota, no? Total contentment. Kumusta man mo ron? Napay kuwang o wa na? Inigtanaw ni mo sa samin, way kuwang imong naong? Ay daghang kiskisanan, badlisan, nusnusanan, kuluranan, daghan king kuwang. Pasabot dili Ginoo ang nagbantay nimo, ang yawa mo'y nagbantay nimo. Nigtanaw nimo sa imong balay na ikuwang wa, daghan king kuwang, pintal, padakan, koralon. Nigtanaw niyo din sa parokya na ikuwang wa, na ay kuwang muna baligya patag slat. Tanaw ninyo sa atong slat, napay kuwang wa na. Dako pa kay kuwang. Ambot apil baka ning kuwang. Nay kuwang ang atong slat, pero wa man tingali ko nibati nga kuwang. Wa ko nibati ba nga kuwang? Kinsa may nibati nga kuwang? Kamo, mao bitang wa mo na malit og slat kay sa kuwang pamangani ni pangayuan pagida ng pare. Pero ako wa ko mobati nga kuwang. Kun unsay naa, ako ginang i-appreciate. Mao na lipay kay ko nga sa atong SBF dag na maligya tag 76,000 ka slots na natay halin nga 16,714 ka slots. Oh, pakpak. Mo pakpak gani na pasabot kontento. No. Pareha gabi na amantay door prizes. Daghan kay nalingaw, aligre kayo kay ang grand prize pulos man to cash 20 kabuok ang nakadawat og tag 100, 20 kabuok ang nakadawat og tag 200, 20 kabuok ang nakadawat og 300, 20 kabuok ang nakadawat og 500. Nag-anam nagkakusog ilang pakpak pa. Sunod na sad. Napo kabuok ang nakadawat og tag 1,000. Nya dayon ang grand prizes usa ka buok ang makadawat og 5,000, usa ka buok ang nakadawat og 8,000, usa ka buok ang nakadawat og 10,000. Yan na pag ito yung mga pakapin. Kinsay kinatiguangan mo'y mubunot sa kanang kuan, kanang makadawat og 5,000. Sus gakuntis-kuntis ang mga tiguang. Oy kadto pa jud ko kadungo kakita nga ang mga tiguang nagkuntis sa edad. Mas tiguang ko nimo. Ay mas tiguang ko nimo. Di ba mag-ilog magitag kinsay mas batanon? Nag-ilog sila kinsay mas tiguang. Mao to ni bunot den kinatiguangan. Niya ako den giingnan. Ikaw may nibunot makadawat man ni og 5,000 ang imong gibunot, ikaw kadawat sa kag 2,000. Hapit mamatay ang tiguang sa kalipay, no? Ana. Dito na sa kuan. Kadto na sang kuan. Kadtong 8,000. Kuntis na sa 15 kinatas ag height. Sus, lumba yung kinto-kinto. Kinto-kinto. Doon na sa ini daog. Sige, ang imong gibunot. Kay 8,000 may madawat ani. Ang imong madawat 3,000. Sus, nalayat ang taas kayong tao eh. Ang aligre kadto ng kuan 10,000. Nako kinsay naka-perfect sa hirikada o sa nobina ngarimo sa tubangan. Sus, diha gyoy ni abot nga na final gyud tulo ka buok. Nakuha mo na makak. And then, wa. Mo to. Ako lang giingnan, wa man ka mo na makak, mubunot mong kamong tulo, mo na inyong kandidato niya. Kanang inyong kuhaon nga tulo, mao to'y pilian, kinsay makadawat og 10,000. Bunot din sila.
Ako kamo sang tulo makadawat sa mog tag pila to? Pila to akong gihatag? Di oy tag 5,000. Nya atong tulo, okay sa kay mo bunot aning tulo. Ang amo sag ako, ako pag gining ipatriling, nako kinsa ninyo dinhi ang muangkon nga ako'y kinagwapahan sa tanan nga ni aron dinhi. Ari mo sa tubangan. Naagi mga arisgado kayo eh. Ni abot gyud og ila to 11 murag 11 ana ding murag 12 tingin to nya ni bakaut ang usa ang kay usa galisod na maglakaw tiguang kay ba ingon siya padir sa una gwapa tingali ko pero karon padir tiguang nako sige bakaut ka sige lakaw na kay klaro kay hindi jud ka kadaog kay titinan nimong tiguang nga lisod nagugtikang diri sa sagdanan mo to naagi arisgado diri nahibilin mga 12 ba to? O 11. Nga ako din silang gipapiyong silang mata. Di man gin mo back out. Nanagoy mga daily good kay maignawong. Pero kanang di gin mo back out. Nanagin ba? Nakopiyong mo sa inyong mata. Nga ako'y mutudlo. Naon ako sa akong kamot. Nga ang mga tao mo isa. Nigtudlo na ko ba? Naagi nigtudlo na ko. Wag ni isa eh. Pero piyong lang yun siya. Di mo sa siya kakita. O naabay ni isa. O ito na. Human akong tudlo tanan. Naagi usangan ni stand out nga. Dahunog yun ang mga tawa. Narang sa no siya naong. Bagag naong ba? O na. Siya dahi akong ipabunot. Pag ang napili nga kinagwapahan ko no to siya ang atong presidente sa PYCC. Nya katong uban mura silag nahugno nako kamo kay mga bati mamugnaong pero arang-arang sagod sila mga naong awa magi kuan ato batig naong nako makadawat san mo kada usa kay lisod biya nang magpabaga kas naong diri na kadawat sad mo og tag 1,000 kada usa na niya ang katong napilian kunuhay nga kinagwapahan according sa mga tao nakadawat sa siyag 5,000 niya kadto dayong 10,000 sus ang nakadawat sa 10,000 bata simba ba karon musimba ba kato kana batan-on bababay nga kuan abi ninyo kinsay hapit mamatay og lukso-lukso ang mama. Ang bata, kalmar ingilakaw. Kontinto na kayong bata siyang kinabuhi na ay 10,000 og sawa, kontinto kay siya. Adili sa gito bata kay mga teenager naman ito, mga 11 years old or 12. Dawat din siya diri, ang mama pertiging light-light. Ako niya, unsaon man ini mong 10,000 siya. Ingos mama, siya ay mukupot. Mauday ang bata nga wa kay ma-excited. At ako ihatag ni mama. Ako, ang mama di ay. Ako lang yung gihisgutan tungod kay nalingaw may kagabi niya pag kusog itong uwan. Abi na mo di madayo na itong live band na resulta pag humana mo diri sa kuan katong raffles kay dinhiman gituyo ra sa itong diri gid ang katong door prizes niya. Kuan dayon tuang ng uwan. Mo na to dayon sa dang live band ya lingaw sa tahangtod mga alas 12 gabi nganong nahitabo man ni siya ing sila sa pader kadaghan nagbaha ang mga prices grabe kay pader ngano man tungod kay naa sad tay daghang mga igsuon nga mihatag sa ilang kalipay ngan hinato pinaagi pagpalit og slots sa God's Protection, Healing, and Joy GPHJ mo man itong gikuhaan pero sa tinud-anay wa mahalin og horot mo na posibleng maalkansi tani alkansi naman mas short di ay sa budget kay nga itong gibaligya 45,000 ka slots
nga tag 100 per slot, ang nahalin pa as of yesterday 38,117 slots. Pakpak. Naapay 6,883 slots nga wa pa mahalin as of yesterday. Nya gahapon man ta tong deadline ani, or mo na nay murag tawag na tog last day. So atong i-extend karon kay part pa maros Abril. So karong adlaw kutob now na tog mahalin banig hurot ang 6,883. Niya ug moapil mo sa 10 slot challenge katong tag 6,000 hangtod rasad na siya karon. Nya as of yesterday nakadawat na tag 10 slots challenge nga 317 kabuok. Pakpak sa 317 nga niapil. Kining tanan mura ra ni siya duwa-duwa, pero sa nakita nato ang atong ginagmay nga pagpaambit, nagkahulugan di ay og dagko nga kalampusan, dagko nga kalipay, og dagko nga tingusbawan. Mao na ang maayong magbalantay, dili magsapayan kung gamay ra ang iyang ikahatag, basta lang para sa uban. Mao na kamo nga nintabang ani namalit og slots, congratulations. Nya kamong mubalik pagpalit og slots tungod kay tiwason gid natog palit ang nahibilin, labaw na gyud kaayo ang grasya ang inyong madawat, no? Na lingi ay mong tupad. Ina mo balik pagpalit og slot. Ina. Nawa na giniling sa kapoy palit pa dire. Ang nagsunod sa Ginoo di ginakapuyan, pero kana mga tulisan, mga kawatan, kapuyan na sila kay mga tapulan man na sila. Pero ang kaning mga kasunod sa Ginoo di gid na kapuyan. Bisan pag anigwa nay madawat nga kaayuhan, bisan pag ang kasakit mahimo pa nilang kalipay sa ilang kinabuhi. Muna wala nay magmakulang pa kanako. Hinaut unta mabati ni natong tanan tungod kay kita nagsunod man sa maayong magbalantay.